Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Naigsuon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Antonio de Padua, pari ug doktor sa simbahan. Nagsugod ni siya isip Agustinian, unya ning balhin siya pagka Franciscan. Dito na siya namatay isip aktibo kaayo nga magsasangyaw. Inila ni siya sa pagkamaayong muwali, maayong mupasabot, isip expert sa theology. Munang gitawag siya doktor sa simbahan. Og namatay ni siya mga 12:35 o 12:31, unya natao sa niya 11:95. Naan siya sa mga 36 years old. Dool-dool rasad sila edad ni St. Francis of Assisi na 40 rasad kapin ang edad, 44 mga inana. Ang ilang kabalaan hangtod karon nagpadayon, gitawag ni siya santo sa mga imposible, labi na sa mga wagtang kanang mawad-an kag uyab, mawad-an kag bana, mawad-an kag asawa. Kung magampo kang San Antonio de Padua, mubalik kuno. Ambot kag mawad-an tas kolekta, mubalik baka no. Ug wa na gi mopalit og slat bitaw. Atong iampo nga unta ang katawhan sa kalibutan mamati sa mga wali, pagtulunan sa simbahan nga gisunod sa mga santos, labi na ni San Antonio de Padua, aron makabot ang tinuod nga kalinaw o kalipay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagmanggihatagon kanunay kanato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali og tigpangama alang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagasunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw maoy nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug si Elias miingon kang Akab, tungas karon og kaon og inom kay may dinaguok sa ulan. Busa mitungas si Akab aron sa pagkaon. Ug mitungas si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel, ug miyukbo siya sa yuta
ug gibutang niya ang iyang naong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya ug mitan-aw ngadto sa dagat, ug miingon, wala ako'y nakita. Ug siya miingon, balik ngadto sa 7 kahigayon. Ug sa ika-7 kahigayon miingon siya, may gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tao nga misaka gikan sa dagat. Ug si Elias miingon, lakaw ug adtua si Akab ug ipaandam ang iyang karwahe ug palugsunga siya kay tingali kiabutan siya sa ulan. Ug wala madugay na itum ang kalangitan sa mga dag-om ug hangin ug may kusog nga ulan. Ug misakay si Akab paingon sa Jezreel, ug ang Ginoo nag-uban kang Elias ug gibaksan niya ang iyang hawak ug midagan pag-una kang Akab ngadto sa ganghaan sa Jezreel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Diyos. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Diyos. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan, imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Diyos. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta, gibubuan mo ang imong mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang abot. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Diyos. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagtugob sa kabungturan. Ang matarong kanimo diha sa
sa Siyon, O Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghigalag kuanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katao, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto, kay kun kamo moabot na sa hukmanan itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis motugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan ug timan-i bilangguon kadidto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Importante kayo ang pagtuman sa balaod sama sa paagi sa pagtuman sa standard sa pagtuman ni Kristo. O unsa man ni nga standard bisan ang lagamayng kudlit sa balaod sundon gyud niya ang makapasunod ana nato sa gamayng kudlit sa balaod maura gyud ang gugma kanabang mutuman tas balaod nga dunay gugma. Mao na kining kasuko usa ni siya sa 7 capital sins. Dunay panahon nga magtuman tas balaod pero nasuko, di ba? Or kadaghan gyud na mutuman ta nga maggumbol masuko or mupatuman tas balaod nga nasuko. Naam sa nainana mutuman nasuko naasay nagpatuman nga nasuko. Sakto ang imong gipatuman pero doon alay kasuko. Mao na nay mahimo na kang impirnohonon. Mao na nga dinhi giingon ni Kristo ayaw gyud kasuko
Ang masuko siyang isikatao mura rasad og nakapatay. Kaya ang kasuko mao man ang sinugdanan sa tao nga mupatay. Igiligay mong tupad ing na musaad kang din a masuko. Oh. Nya kita ra ba ato ra ba dayon nang dipinsahan? Moingon dayon ta di madaoy bisag kanang pari masuko man na. Musugod na ganita og reason out, musugod na tagdipinsa sa atong kasuko. Awa na, patay na ta diha. Muna, gugma. Nya unsaon man nato pagbuntog ang kasuko. Matod pa ni Kristo, i-condition imong mind. Higugmaa ang imong kaaway. Mo na iyang conditioning kay magsugod magina sa atong hunahuna. Kung nakondisyon ang imong hunahuna nga higugmaon nimo imong kaaway, murag maglisod ang kasuko og sod. Hilingi ana sa usab imong tupad ing na mohigugma na kag kaaway. Gugma kag kaaway. Kaning unang pagbasa si Elias gipangita ni Hari Akab. Gilutos ni siya. Buot siyang patyon. Pero sa dihang gigutom na si Hari Akab, nya layo siya siyang gingharian, giing nang Elias lakaw ngadto kaon. Gipakaon ni Elias Nya wa naman problema naman kay sa Akab sa iyang gingharian kay wa nay tubig, kay tulo na guto ka tuig og tunga nga wa nagiuwan. Nagampo si Elias nga muuwan para sa iyang kaaway. Wa may problema niya kay na may tubig iyang mainom kadtong iyang kaaway nga hari. Nga iya pa yung giingnan pagdagom na kay gihatag na sa Ginoo ang uwan dali og uli giingnan pinagis iyang sulugoon ni Elias ing natos Hari Akab nga padaliag uli kay base niya di na siya kalabang sa baha. Gitabangan gyud, di ba? Nya kamo motabang mo sa inyong kaaway labi na nang gasigi og paningkamot nga patyon ka. Mutabang dili. Na hilom na. Ngano man kaya ngatong mind wa man makondisyon. Kini si Saint Anthony of Padua, San Antonio of Padua, bright kay ni siya. Bright kay ba? Intelligent. Gigamit niya ang iyang hunahuna, ang iyang intellectual capacity or genius aron tumanon ang mga sugo sa Ginoo ug isangyaw sa maayong pagkasangyaw ang sugo sa Ginoo. So iyang gipuy-an nya iyang gisangyaw ginamit ang iyang intellectual capacity. Munang may kaini siyang muwali, may sad kaini siyang mupuyo sa kinabuhi nga iyang giwa sa kinabuhi nga mao'y iyang giwali ang kinabuhi sa Ginoo sinunod ang panag-ingna ni San Francisco de Assisi. Mao na siya ang nakapahimong santo. Kanibang mag-uban na ning atong hunahuna, kasing-kasing, pulong og buhat. Magkuyog na gani na sila nga pulos na gyud Dios nun kana congratulations padong yukas langit ana. Matod pas tubag nato sa Salmo sa tuyatong tubag. Matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios. Kaning Sion mao ni siya ang Jerusalem. Ang Jerusalem mao ni ang sentro sa pagampo sa mga Hudiyo. Tuwa ditong ilang templo nga matag tuig adto gina sila kanang gitawag nila kasaulugan sa pagsaylo katong pagluwas nila gikas Ehipto. Ila nang subli-sublion pag celebrate mao bitaw to si Jesus gilansang sa cross panahon sa pagpista nila ani. Yan kinadaghan ng tao dito siya gilansang sa cross. Mo na ang pagdaig sa Ginoo diha sa iyang katilingban. Matarong o kanus aman ta makadaig sa Ginoo diha sa katilingban kung maghigugmaay ta. Unsaon na to pagpurmag katilingban kung wa ta maghigugmaay. Nya unsaon man sad nga maghigugmaay ta?
muila gid ta nga ang Ginoo maoy naghatag sa tanan. Ang iyang katarong, ang iyang gugma maoy iyang gihatag nato, ang iyang kaluoy niya kay naa naman ni nato atong ipaambit sa uban. Muna nga kanibitang pagpanghukom sa atong isig katao, ngilad gid na siya. Bisag maghingalan pakagbuang, kuanggol, tonto, way kapuslanan. Kaya nga naman, out of anger man gid na usually. Pero dunay panahon nga musulti kag buang, tonto, kuanggol, way kapuslanan nga out of love, dili na siya sayop. Si Kristo kausa or pipila kay gayon, niingon siya siyang mga apostoles o ngadto sa mga katawhan, pagkabuang gyud ninyo. Nakasa na dito si Jesus ato? Wala. Kaya ang iyang pagsulti ato out of love, description sa kamatuoran aron mahigmata ang iyang gihigugma. Dili to out of anger. Pero moingon ka ikang buanga ka, buang man di ay ka, kana murag out of anger na dako ginang kasuko. Gikuno kamo mga asawa, unsaon nyo pagsulti sa inyong bana nga out of love o niya ingnon nimo siyang buang ka. Unsaon pagsulti ninyo? Manalitan, nanguyab o silingan. Unsa may imong isulti? Moingon jud ka buang na ka. Nya unsa ang pagsulti nimo ana nga out of love? Ha? Ang imong i-describe ang iyang aksyon mo na gitawag og love the person, hate the action. Ang imong hukman ang aksyon, dili ang person. Ingnon nimo siya dong kana bayang pagpanguyab niya minyo ka, murabi ka nagbuang or mabuang ka ana nya kining imo karong pagpanguyab sa atong silingan nga batan-on, mura jud ka nigbuang kay anhi ka mouli nako isip asawa nya adto ka banguyab sa silingan, mura sa buang nga dili magtukma ang iyang buhat ug ang iyang buhat ba dili mo tukma, maghubo kung sulubag sinina nga ilisan anang hugaw kaayo ana buang yun, muinom dili ngadtos gripo arigis kanal o di buang yun, di ba? Nya moingon dayon kaniya ako ning gisulti nimo because I love you, maimpirno ka ning imong gibuhat. Di ba nindot? Saban. Nindot no. Nya moingon dayong imong bana, hilom diha. Luod lang ang naong nimo. Unsa may imong buhaton? Muhilom ka. Moingon ka buang gid ay. Di ba? Ang makiglalis ka ng buang. Makuan man maggubot ra man o man kapaingnan, buang makiglalis ka. Wa mo'y kapaingnan hilom na lang. Dawata na lang nga buang gid siya karong panahon na nabuang sa iyang kaulag ngadto sa silingan. Ana, dawato na nimo. Awa na malangit na kaana. Nya mao sa na siya sinugdanan nga makahatag kag posibleng kaluwasan ngadto sa imong bana or sa imong asawa or sa imong isig katao. Basta gugma ang gamiton. Ana, nabitay mo ingon ako, ikaw pader, sige lang kag kasa. Yano kay nimong isulti mga buangon mo. Inya ako dahil silang tiksag balik. Sa inyong tanaw sa akong naong pagsulti na kong mga buangon mo, dunay kasuko o dunay gugma. Kamo, sabi niyong una-una. Ngayon ko, di mo mutubag mga buangon mo. Unsa man na? Dunay kasuko o dunay gugma? Ay kunyo gulo-ulohi kanang sa kamo ba unsay dating ninyo na ay kasuko o na ay gugma? Na ay gugma Ilhan man na nimong nahigugma kay ang naong mag-smile. Ana.
Pero kanang nasuko ang naong murag leon nga katukbuno nimo, kapatyono nimo, ang mata portisigaha. Mao na out of love. So pwede sa kag mag-smile sa imong banay, lamian imong patyon buanga ka smile ka. O di na siya sala. Ningon imong bana, patya. Ana. Sige, patyon ti ka sa akong pagmahal. Sana all. Di ba? Mao na siya ang gustos Ginoo, gugma gyud. Si San Agustin man ting ito'y gasulti, love and do everything you want. Di ka kasa. Unaha gyud, love nya do everything you want. Pero wa gani kay gugma nya mobuhat kag mga butang bisag maayo pa usahay makapaimpierno. Pero nang wa kay gugma nya nang laba ka, unsa may imong pagbati samtang nang laba ka, labi na iniglaban nimo sa mga bulingon ato mga tapulan kaayo, katong sugoon nimo di gyud motuman nya nasuko ka, unsa may imong disposisyon sa pagpanglaba, sige giyaw-yaw. Magsikag kuso-kuso, animal, kita'y mag-antos, ani mga tapulan, sige taglaba, ani mga bulingon, sige lagligid-ligid, ang mga panuway, dagko. Pero ikaw, out of love, dang laba ka, may ngudyo ka, magkatakanta ka, o kuhan. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God. Kani, makapalangit kini nako, kay para nis mga tapulan akong pinangga. Nindot kayo. Labhan imong bulingon sa imong bana nga ang mga lipstick sa iyang uyab namilit sa kwilyo, namilit nga rin imong labhan ika. So sagit ka papas aning ko ana ato lang ning papason kay para masulob na sa nisunod ang ana. Di ba? Kitaan pa nimong mga sa ingan ana mga ticket dito sa hotel nga ilang gisudlan, makitaan pa nimo dito sa bulsa sa iyang personis. Ana, ay dito de sila ni check-in, mahal man din yung rate aning hotela. Ana, sakitan ka dili. Isip asawa, purting sakitay, murag kumoto na imong dughan, murag kag mamatay, pero ayaw gyud kasuko, bahala nagmamatay. Og mauna na siya ang gugma nga makapalangit nga gigamit ni propeta Elias ngadto sa hari nga iyang kaaway, naningkamot lang gyapon siya paghatag og kaluwasan. Mao sa na ang gugma ni Kristo para nato, gugmas mga santos para sa kalibutan, naningkamot pagluwas sa ilang kaaway. Kita sa dinhi na may uban nato mga palaaway, pero sige lang tagpaningkamot aron mahatagan og maayong sitwasyon ang atong mga kaaway. No, di na kay na sila daghan. Parehaning ato mga slat-slat para ni sa ato mga improvements dinhi. Ang makabenepisyo ani ang tanan mangyod, tanan. Daghan kay magyaw-yaw nato sa una, ambot na pa bay magyaw-yaw karon kanang giusab nato ang agianan ngadto. Nya ato ni dinhing gibutang gate ang ato dinhing agianan. Daghan kay nagyaw-yaw ana, pero kay out of love man ato nang gipadayon, gani dako kay taggasto ana gikan sa ato mga slat-slat. Unsa may tumong aron maayo atong pagmisa, way magsigagi-agi, nya naay gate, tao ray makaagi, adi pag yun madisgrasya ang mga bata sa siging badhas-badhas sa mga habal-habal nga pataka lagpadagan. At least gikan dito padong diri skilid, safety ang mga bata nga gikas elementary school igso diha magduwa-duwa sila ana dagan-dagan, safety kay to may agianan na para gid sa sakyanan layo sa atong gimisahan. Out of love karon tingali nakakita na sa nang ubay-ubay nga wa man day na si rade, agianan man day gyapon, safety pa. Di ba? Kay kaning out of love, ibutang man gid na sa maayong sitwasyon ang imong gihigugma. Sa una diha ato agianan, atubangan, ignaog nimo sagdanan sa atong simbahan. Naada yung sakyanan, siging agi. Ato yung gigasto ag kwarta,
palit atong yuta diha. Ato na agi ngadto. Maayo na dili. Kana out of love. Gasto tag maayo pero naa diha mo agi ang ubang mga yaw-yawan. Ni agi diha ang ubang mga bugal-bugalon. Siging saway nato. Pero sige silang agi diha. Sagdi lang. Okay ra gyud kay nastadan. Ana no? Kay nahigugma man ta nila. Mao na siya makapalangit. Sige lang yapon magpalit og slot kay para na sa makapalangit. Na siya magsigig saway ani atong slot. Sige lang. Higugma lang yun. Una nga ang gugma nga gihatag ni Kristo nato gikan gyud kasing-kasing dili lang sa pulong. Muna gusto sad siya nga kita mobuhat sa mga butang dili parehas mga Pariseo nga naaras bakba ang ilang maayo ug sa ilang panggawas pero sa sulod naa ang mga yawanon nga hunahuna og pagbati. Si San Antonio de Padua dali kay ni siyang naordina na canonize. Namatay ni siya 1235 at 1231 na canonize po ni siya og 1232. Wa gani kaabot kayo. Namatay siya og sa tong pitsaha. Sa maning pitsaha siya namatay. 1231 karon June 13 niya na-canonize ni siya May 1232. So 11 months lang. Nga naman kaya ngiyang kasing-kasing grabe ang paghigugma para sa Dios ug para sa isig katao. Hinaut unta maliwatan ni San Antonio de Padua. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios aron makasinati sa iyang way sukod nga gugma pasaylo kaluoy. Moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang simbahan sa tinuod nga mahimong sakramento alang sa kalibutan pinaagi sa iyang mapasig-uling pagpangalagad magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga sa tinuoray nga nagbudlay alang sa paglambo sa hustisya ug sa tawhanong kalingkawasan dili mawad-an og kadasig taliwala sa mga hagit ug kalisdanan nga ilang giatubang magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga minyo nga nagkabulag sa makausapa mo pasaylo musabot ug mudayeg sa usag-usa magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga maalim kita sa atong garbo ug mapaubsanon kitang muangkon sa atong mga kasaypanan ug mga kapakyasan sa ingon malinawon kitang magpuyo uban sa usag-usa magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo diha sa tunhayng kalinaw sa langit magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan dawata ang among pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Kay kung ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatag mo, nadawat na mo kinitamo gihalan, ang panupino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanot sa kalagalagan mo. Naigunang Diyos, naigunang Diyos, naigunang Diyos ang tut sa kahaturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nagikan kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na Ibayaw ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Antonio de Padua, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Antonio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagtuon dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nagasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinuruan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay buman ang gingharian, ang gahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pungalan kamu magkamundo, nahiusan sa pag-iguma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, uka ninyo makiguban. Uka ninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang linilon kong basa, danang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Antonio de Padua, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kinabuhi or divine life. Unya mahitabo ra ni kon ang atong pagtuman sa balaod pirmi gyong mahigugmaon or from the heart. Salamat sa nahigugma nato og nagtuman sa balaod sa pagkamanggihatagon ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces niabot ng atong halin og 25,338 slots na apay 34,662 slots nga available
tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 68 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa SBF DAG. Thank you kayo. Ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Atong tanig yun ahona nga mahurot karon, di man gid mahurot no. Sige na lang gitag palit ani. Kutob na lang gis mahalin. Karon ra ba day ang second apparition. Si Archbishop Palmaroy nagmisa dito sa Kapilinya kay nagblessing na sa katong part 2 nga project ang grounds giblessingan karon. So ang atong halin niabot nag 2,192 ka slots. 1,791 din his ato. Nya 401 ka slots dito sa Kapilinya. Nya total 2,192 ka slots. Nya naapay 3,808 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Padayon lang tag palit ani hangtod mahurot gini natog palit. Ang kamong wa pa kapalit, palit mo bisan 1 slot lang. So atong pakpakan ang namalit niya ning atong MMHD 1,000 pesos per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon. Dahiu sa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Muna kami